Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Usa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Biyernes, pitsa 3 ni ining bulan sa Pebrero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon ato sa kita sa awit nga din giuluhan, Ikaw Simbahon Ko. Thank you.
Ikaw simbahon ko, nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kun abala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 29 hantod na sa versikulo 32, nag-ingon din eh. Naglunang sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila o magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapaytas-on ug andakan. Tigmugna sila dautan ug musukol sa ilang maginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad ug wala sila ikaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios, nag-ingon nga ama tao nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga ug ang labi pang mangilad mao nga gidasig nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Mao kini nga ato mensahe kon balanong pulong niining takna ug kini sumpay kagahapon ug sa milabayng mga adlaw nga din giuluhan ang sala sa katawhan. Magampo ta ug manghilom lang ang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Langit no namong amahan Dios nga balaan, ani ana usab kami nining taknaa, nagapasalamat kanimo. Nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, ani ana usab kami, migahin karon og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balaanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Roma. Ablihin na usab o Dios sa amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod. Uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, ikaw magapanalangin ini nga mong mensahe. Og dihugi ako ng imong alagad nga magpaambit niini kaya wa man ako'y mahimo kung wala ikaw. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa iyong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoon Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karong makaisuunan kinisumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan ang sala sa katawhan. Ato na sayran mga isoon nga ang sala mao kini ang nakapahimulag sa tao ngadto sa Dios. Ug ang sala babag kini sa atong mga panalangin. Babag usab kana sa kaluoy sa Dios sa ato mga kinabuhi. Busa labing maayo nga isalikway ang sala sa kinabuhi nato nga mga tao. Ug kay ang sala nagrepresentar man kini sa kahugaw sa atong kasing-kasing. Importante nga sa espirituhanong kahimtang dunay gitawag pagpanghugas o pagpanghinlo sa ato mga kasing-kasing. Og ang espirituhanong pagpanghinlo mga isoon sa kasing-kasing sa tao mao kanang gitawag paghinulsol sa ato nga mga kasalanan o pagpangaygpasaylo niini ngadto sa Dios. Og ang tao makapangaygpasaylo o makahinulsol sa iyang sala ngadto sa Dios sa diya nga siya mo surrender sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Kana ba moingon ka nga Ginoo akong giila nga ako masalaypon, akong giila nga ako makasala sa mga tubangan. Ni ako Ginoo, nagaduol kanimo og akong itugyan akong kaugalingon diha kanimo og pasayloa ako sa tanan kong nahimo nga makasalanan sa pulong, sa unahuna og ingon man sa buhat. Naniining pagiha mga isoon, iyang limpiyuhan ang atong kasing-kasing. Tungod kay duna nay giandam nga dugo alang sa paghugas o pagpapa sa ato nga mga sala. Og ang dugo nga giandam alang sa pagpasaylo sa atong sala og paghugas niini. Dili ang dugo sa karnero, dili ang dugo sa baka, dili ang dugo sa kanding, dili ang dugo sa tukmo, o dugo sa kuyabog ng salampati, kundili mao ang dugo sa bugtong anak sa Dios. Ang dugo ni Ginoo Jesucristo, mga kaisonan. Sa ato pa kung ato kini ikumparar o itandi sa pagpanghugas o plato, nagpasabot ka na nga duna na itubig ang imo na lambuhaton mao nga muhimo kag aksyon sa pagpanghugas. Sa maragya po na niya na naglabakag sinina,
nga nanay tubig, nanay sabon ang imong buhaton, mo na lang muliho ka para nga malimpyo ang imo nga mga labunon. Ingon ni Ana usab ang pagpanghinlo sa atong mga kasing-kasing. Doon na naidugo nga gihalad dito sa krus sa Kalbaryo, alang kanimo o kanako. Ang buhaton na lang sa tao, mao nga muilatas itong pagkamasalaypon, og muingon kita, Ginoo pasayloa ako. Og diha-diha dayon, hugasan sa Ginoo ang atong bulingon nga kasing-kasing, ug ato na sayran nga matod pa sa Ginoo, dili na angay nga isipon nga hugaw ang mga tao nga ginloa na sa Dios. O katumataw nga gipasaylo na sa Ginoo, dili na ipaisip nga mga makasasala. Sa ato pa, ikaw nga misugod na sa pag-alagad sa Ginoo, ikaw nga nakapangay at nagpasaylo sa Ginoo, dili ka na makasasala. Nganuman, gilimpyuhan naman ang imo nga kasing-kasing sa espirituhanon nga kahimtang. O kay naa naman ta sa Ginoo, kinanglan nga magkinabuhi kita uyon sa kabubuton sa Dios, o magkinabuhi na diha sa pagkabalaan tungod kay nag-alagad kita sa Dios nga balaan. Matod pa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Mao kanay angay nga pagabuhaton ni adto matawo nga gihinloan na sa Dios. Ni adto makatawhan din matawag na nga mga Kristohanon o matawag na nga mga Dios nun, kinahanglan nga magaamping na sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Okay kita mga tao masipyat pa man, apan importante nga dili tuyo-tuyoan nato ang pagpakasala. O sa diya nga mapakyas ta, masipyat ta, mangayo din tagpasaylo sa Ginoo. Aron nga magpabilin gayod ang kalimpyo sa atong makinabuhi. O dili nato tuyo-tuyoan ang pagbalik paglunang ngadto sa lapok sa sala. Nanita ni ning atong gibasa karon mga isoon din sa basahon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 29, hantod na sa versikulo 32. Giskutan din ni nga katumataw nga wala mo dawas kamatuuran noon ilang ituis ang kamatuuran nga kinimatawhana naglunang sa tanang matang sa kangilad o pagkadautan. O na kanila kining gitawag kahakog o dili pagkamanggihatagon, bisag dunay mataong angay hatagan, di sila muhatag nganuman tungod kay wala pa man nila masayri ang kabubuton sa Dios. Sunod nga giskutan din ni ana kanila ang bisyo o ang tao na puno pa sa makahilayan ni ining kinabuhia. O kun ang mga tao mga igsoon magpatuyang lang gihapon diha sa bisyo, magpatuyang lang gihapon diha sa kasalanan, matod pa sa Ginoo nga ang tao ni ana inigabot sa hukom sa Dios, dito siya ibutang sa impierno. O dito ra ba ang tao maghilak o magkagod sa ilang mga ngipon o niya, dili kay ordinaryo lang nga hilak, kundili siyagit gyud sa labihan nga kasakit ang ila nga pag-antuson sa wala na unyay katapusan. Busa samtang dili paulahi ang tanan, labing maayo nga kitantanan maninood gayo diha sa pag-alagad sa Dios. Ug niya tumataw nga wala pa mo alagad sa Ginoo, importante nga inyong dawaton sa Ginoo sa Kristo, ingon nga Ginoo og personal nga manaluwas ug hinulusulan ane kanang lain nga matang sa makasalanan ug mo desisyon ka diha sa pag-alagad sa Dios. Napadayon ta, apil sa gisgutan ni Pablo nini iyang sulat sa Roma, nga apil sa mga buhat sa sala, ang kasina. Kana ba masinahon ta? Kung doon na ganit ay makitaan sa isi katao nga sila nakapalit o bagong butang, maibog ta dayon o masina ta, dili na siya maayo at ubangan sa Ginoo. Apil ka na nga wala kay muti sa Ginoo. Ug ang uban usab kong masina, ilang dauton ang ilang isi katao. Kay gusto nila nga ang ilang kaugalingon mo'y mapasidunggan. Sa ato pa, ang kasina, inubanan dayo usab ka na sa garbo. Ang sunod nga giskutan din sa versikulo 29 mga isoon, mao kining gitawag ang pagpatay. Sala usab ka na siya, og ang tao makahimo sa pagpatay siya isi katao, sa diha nga siya mubati sa kasuko. Og mao kanay angay nga pugngan labi na sa mga tao nga nag-alagad sa Ginoo, nga dili na ta dali nga masuko. Ngani nagatudlo ang atong Ginoong Hesukristo nga kinanglan nga magpailob ta. Kung hilabtan ka, mingon ang Ginoo, balusi sa mga maayong buhat. Kung labayon kag bato, balusig pan. Kung sagpaon ka, ipasagpa ang pikas aping. Kung kuha ang kagbutang, ayaw nagbawi ah, mao ka na ang gitudlo sa Ginoo mga igsoon, mga pagpugong sa kaugalingon o pagpailob, o samtang kini maaplikar sa atong kaugalingon, nan dili na ta masuko o dili na ta makahuna-huna sa pagpatay sa ito isikataw kay bisan sa una-huna lang di ay sama na ka nga nakapatay usab. Ang sunod nga gisgutan din ni mga igsoon, kini gitawag panag-away.
sa ato padili maayo kanang mag-away-away, labi na kun naanata siya Ginoo. Kinanglan nga ang Dios nung gugma mauna ang magpatigbabaw sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ang sunod nga giskutan mga isoon ang pagpanglimbong. Dili usab kana maayo. Tungod usab sa pagpanglimbong ang tao makahimo pagpangawat. Sunod nga giskutan ni Pablo mga isoon nga matang sa sala kini gitawag kalaw-ayan. Kana ba mabinastos nga mga pulong o mga law-ay nga panghuna-huna kana sige lang ka maghuna-huna ni nang gitawag kaulag. Mao kanay gitawag kalaw-ay og dili malipay ang Ginoong Dios nga magtan-aw sa mga tao nga kanunay nagabuhat ni ana. Og tungod sa kalaw-ay mga isoon sa una-una sa tao o sa iya mapulong mao kana nga makabuhat siya daotan. Og dinhi sa bersikulo 29 mga isoon giskutan usab nga apil sa mga buhat sa sala kini gitawag pagpanglibak. Kana bang manaway ka si may sigkatao bisag wa ka hilabti og makapaguba kana sa maayong relasyon nato nga mga tao. Busa angay kana nga likayan labi na sa mga katawhan diin nag-alagad na sa Ginoo. Kanang imong ipanglibak diha kun imo na ibasa sa Biblia daghan pa kag makatunan. Kana imong ipanglibak diha kun imo na itarbaho daghan pa kag mahimo og makakwarta pa ka. Mapanalanginan pa ka sa Ginoo. Pero kung magpatuyang ta na ato pagkahilabtanon, pagkalibakira, pagkalibakiro, pagkahimantayon og uban pang mga dili mga maayong mga buhat, wala patay mahimo ni ana og unya dili pod malipay atong Ginoong Dios nga magatan-aw kanato. Magpanglingo-lingo ang Ginoong Dios mga igsoon. Busa angay nga likayan kining gitawag pagpanglibak mga igsoon. Mas maayo nga mapinugngano na ta sa ato madila labi na nga nasayod na ta niini nga maong gitawag kamatuoran. Kay kana dili makatabang labi na kanato nga naana nag-alagad sa Ginoo ug kana moy makapaguba sa ato relasyon tali sa atong isikatao. O kung naapa nato ka ng kinaiyaha, makasupag ta sa gisulti si Ginoo nga higugmao na ito isikatao sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. O kung nahigugma ta sa ito isikatao, dili kita manghilabot o di ta manglibak sa atong isikatao. Versikulo 30 matod pa, og magdinautay sa usag-usa. Nagdumot sila sa Dios. Mga hambugiro, mapaitason, og andakan. Tigmugna silang dautan, ug musukol sa ila maginikanan. Na dinhi mga igsoon sa bersikulo 30 gisgutan nga kadto matao nga wala pa modawat sa kamatuoran ug nagtuis sa kamatuoran nga sila magdinautay sa usag-usa. Una pa kanila ang pagkahilabtanon o pagpanlibak. Ug gisgutan usab nga kadto matao nga wa pa modawat sa Ginoo naa sila'y pagdumot sa Dios. Ngano matawag man nga dunay pagdumot sa Dios ngano man kay wala man nila tumana ang kabubuton sa Dios noon, nagpatuyang man sila sa mga buhat sa sala. O giskutan din sa versikulo 30 nga mga hambugiro sila. Sa ato pa kinida yung pagkamapitason, pagkahambugiro o pagkagarbuso, kanang kinaiyaha dili na iya sa Ginoo o iya kana sa kaaway o sa yawa. O giskutan o sab din mga isoon nga katong wala mo dawat sa Ginoo, mga andakan sila. O kusog sila manganti tungod kay gigamhan man sa garbo ang ilang kasing-kasing. Sunod nga giskutan din sa bersikulo 30, tigmugna silag dautan og musukol sa ilang mga ginikanan. Nakana na magmugna o magplanog dautan di na siya maayo mga igsoon. Dako na kay kanang sala nga naman, giplano namang gyud mo nang mamugna ang mga sala, di na siya maayo. Og ingon man kanang musukol sa ginikanan. Mga igsoon, kitantanan di yuta angay nga musukol sa atong mga ginikanan. Ang maayo na umbuhato nato mao nga ato silang tahuron ug ato silang higugmaon. Ato ipakita kanila ang atong pagpasalamat ug kalipay nga sila mao'y nahimo natong mga ginikanan. Ug bisan pa pananglitan kun ang imong ginikanan nagbuhat sa sala, dunay mga bisyo ug dili maayong ihimplo ang iyang kinabuhi, apan importante nga kinanglan nga dunay gihapon kay pagtahod kaniya. Noon kun musugo siya sa mga dili maayo, dili po kaangay nga musugot. Pananglitan ng amahan maingon nga pangawat dong, di po ka angay mangawat nga naman kay naa naman ka sa Ginoo. Wala na nagpasabot nga misukol kaniya, kundili imo nang gibuhat nga naman doon naman kay kahadlok ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug ang laing paagi, diin ato mapadayag ang atong pagtahod sa atong maginikanan. Mao nga sa panahon nga muuswag na ta, dili na to kalimtan ang atong maginikanan. Mupadala ta nilag kwarta, aron nga sila malipay. Og aron nga matagbo usab ang ilang panginanglan. Kay di biya kabayran ang pagatiman sa ato maginikanan nato. Mudako ka ta kun wa ta nila atimana, mo na ato hunahunaon. Busa angay gayod nga mutahod kita mga tao
ngadto sa atong mga ginikanan. Kaya ang dili day pagtahod ngadto sa mga ginikanan, usa ka na kamatang sa sala mga isaon. Ugma ato kining padayunon, og karon panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon ng atong mamata. Niatong doon ay balatian, ihika pang imong kamot sa radyo. Niatong doon ay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa diyotayng hikap mo Ginoo. Sa diyotayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga mo nasayran kun unsa anakin lain nga matang sa sala, nga angay namong pagalikayan, aron nga kaming tanan imong kahimutan o kami imong dawaton sa imong gingharian. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buha tugas sa among makasing-kasing o gimo akining putli sa imong atubangan. O panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom o sulbara nga among mga problema. Tagbuang sa budyo sa among mga panginanglan, bubui kami sa imong mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayin o kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad o gampingi o Diyos ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangini ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o uban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaha. Ug ayuha o Diyos ang buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, COVID-19, obusip, unhilanat, cancer, guiter, ulcer, high blood, sakit sa kasing-kasing. Mga grabe ginagmayng mga sakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga sakit, ayuha o Diyos maluoy ka. Ug pinagi sa kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog o ginginlan, ama dato espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Diyos, ibakyo ang imong kamhanan kamot. Og ayuha o Diyos ang mga masakiton, maluoy ka. Bag-uha o sabsengpit ay mo makatawahan og himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pagpangalagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag usab ang kalinaw nini among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian sa mga gubat o kapubrihon. Og amos ang giampo o Diyos ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawahan. Gikan sa silangan, kasadpan amihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Diyos ang dama ilang makasing-kasing, aron nga sila mahimong matinuohon. O kaloy iyo sa Diyos ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. O gitugot usab nga sa matag-adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes. Ngang imo langit nung tabang, kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Diyos, dalaygon ka sulay katapusan. Sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Sa Diyos ang hikapugi doon. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. O ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mga katawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa likapulo og mga halat tabang og donasyon alang ninimbulatona. Akong gipasalamatan si Mrs. Mrs. Ipipanyo Andakaw sa Kawayan Kalinan Davao City, ni Siamgar og Rebecca Buyog sa Upper Tamugan Marilog District Davao City, ni Mrs. Mrs. Antonio Rubio sa Baguio District Davao City, ni Gloria Asombrado sa Sirip Kalinan Davao City, ni Herminia Montahis sa Pangyan Kalinan, ni Tate Sopronio og Lorna Torno sa Porok 5 Tamayon Kalinan, ni Lorita Tibalatero sa Pagan Grande Tamugan Marilog District Davao City, ni Marcelo og Elisa Caga sa Tambubong Kalinan, ni Enrique Lopez sa Mintal Davao City, ni Romy Liton sa Bala Salaysay Marilog District, o ni Johnny Palirit sa Tambubong Kalinan, ni Bernanda Sigubya uban siyang pamilya sa Panakan Davao City, ni Joel G. Umandam sa Maa Davao City, ni Tatay Salvador Abanil sa Tugbok Davao City, ni Rustico Libor sa Kabayan Tibungko Davao City, ni Tatay Jeronimo Aldiano sa Panakan Davao City, ni Franklin Martelia sa Samal City, ni Tatay Lorito Villagonzalo sa Esperanza Buhangin Davao City, ni Cedric F. Riquilme
ni Teresita Idian og Eduardo Del Mundo sa Bangkal, Davao City, ni Mrs. Joey Dayat-Dayatan sa Matina Aplaya Gonzales Family, ni Arthur Periquelmi sa Ilang, Davao City, og ni Anita Galiano sa Ikulan. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Pebrero 3, adlaw ta nga Biyernes, ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, karong alas 11 sa buntag. Og unyang alas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Og mang adlawa, Pebrero 4, adlaw nga Sabado, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 7 sa buntag. Pag alas 8, anha sa residensya ni Evangeline P. Diaz sa Motorpool Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Daguhi Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jim Belging Hagunoy, Davao del Sur. Pebrero 5, adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jobel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte, atbang sa Public Market. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee Drive-Thru, unahan kamay sa Basketbulan Kanhi, Osminia Extension. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental. Sulod sa Flowing, unahan kamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Pebrero 6, adlang Lunes, anha sa Abit Salon sa Purok 11, Patima, Compostela, Davao de Oro, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rose Bijo sa Purok 12, National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy, dool sa Public Market sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Pebrero 7, adlaw Martes, anha sa residensya ni Mary Ann Jolie 5, alas 9 sa buntag sa Villa Rosa, Darbdico Village, Purok 17, New Visayas, Panabo City. Pebrero 9, adlaw Huwebes, anha ako sa Dao Plaza, alas 8 sa buntag sa Dao, Tagbilaran City, dool sa Terminal. Pagkalas 12, anha sa Witting Shed atbang sa Municipal Gym sa Obay, Bohol. Pebrero 10, adlaw Biyernes, anha sa Purok Manga sa Crossing Yolanda, Donji Antigua, Bourbon, Cebu, alas 9 sa buntag. Pagkalas 11, anha sa Gawa sa Munisipyo sa San Remio, Cebu, diha dapit sa May Cabao. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Pebrero 11, sa Lampuyang PUB Corpus, Patag Dumurog Katayngan o Sentro Placer Masbate. Pebrero 12, sa Tadloy Luna Placer, Puro Placer o Kawayan Masbate. Pebrero 14, sa Abuyog, Baybay, Itumatalom o Hindang. Pebrero 15, sa Ormok Palumpon o Binabay, Merida. Pebrero 16, sa Toledo City, San Isidro Calatrava o Lipaton Calatrava. Pebrero 17, sa Crossing Vito, Gihulngan o Himalalod. Og alang ni atong gusto mo tabang ninimbulhatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og kining akong pagwali din sa radyo, madungog usab pinagi sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Og hantun usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, maana kanunay kanatuntanan. Amen. Ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.